oras kay magpasan niyo pasyente. Meaning orasa magtakilid siya sa tuo, sunod oras sa wala nasal. O kauban ang pagpabugnaw o sayahang buko-buko aron dili bitaw ma-form ang bedsore. Kung sa Bisaya pa, dili mapilasan ang likod sa pasyente. Kung diha sa ko ang makanunayon nga pagpaambit sa ko ang mga higala, mingon ko nga magpasan baya ni kataadlaw. O gadunay mga kauban nako nga mga nurse nga mas gagmay pa nako nga mga babae. Nangutana ko nila, nitong gagmay ng mga babae makapasan ka sila pasyente. Labi na sa muang gitrabuhan sa una sa perpetual soccer, dagko kayo mga pasyente, daghang mga foreigner. Kung kamo pasultion ang babae nga gagmay nurses makadaog pas pasyente, makadaog. Kaya nga naman, adun naman kami training. O sa pagpaambit pa sa muang trainer kanya, tumingon siya, remember, it is not the load that will destroy you. It is the way you handle it. It is not the weight that will harm you. It is the way you carry it. Nasa ato pa, dili daw ang kabukaton ang makaguba, ang makabungkag sa usa ka tawo, kung dili ang pamaagi kung giyon sa nimo kini pagpasan. There is a technique. Si Jesus sa ito Ebanghelyo karon nagpahinumdom kay ang atong kinabuhi sa kalibutan matod pa niadto ni Doktora Abogada Lourdes Libres Rosaroso, walay exempted sa suliran. Sa atong pagkahimugso nining kalibutan, kitang tanan gi kaluhaan na sa suliran. Pero ang pangutana, kung dili kita exempted sa suliran, unsa man ang pinakamaayo nga pagpasa niini para dili kita mapungkat, dili kita mabuak. Unsa man ini inubanan sa atong pagtuo o pagsalig sa Dios. Ato na bitaw ng utana, always live with faith. But what is faith? Unsa man kini pagtuo? Unsa man kini pagsalig sa Dios? Matod pa sa ka-writer, faith is not having all the answer, but a reminder that you are not alone in your life, whether in the dark or in the light. Ang pagtuo sa Dios dili kanang anaan na nimo nakabot ang tanang tubag sa imong pangutana, kundi ang pagkasayod na ikaw wala mag-inusara niya ng imong gipas-an karon. Adunay Ginoo nga nakasabot sa atoang panginahanglan o sa atoang gibati. Mo bitaw nga niining atong kapilya ang atoang patron inahan sa kanunay panabang. Kay gihatag ni Jesus ang iyahang inahan nganha kanato aron mamahimong atong inahan. Ug sa makadaghang higayon sa history sa kalibutan, ang mahal nga Birhen Maria sa kanunay wala magkuwang sa iyahang panabang. Niadtong panahon nga ang tibuok kalibutan anaa sa kagubot, anaa sa kalibog, kay anaa ang unang gira sa kalibutan, First World War. Ang mahal nga Birhen Maria nagpakita ngadto sa Fatima. Mong gitawag na to Our Lady of Fatima, tungod kay sa panahon nga ang katawhan naglibog na aduna pa bay Ginoo. Aduna pa bay Dios nga naminaw kanato nga niining panahon nga nagkalisod ta tungod sa gubat. Ang mahal nga Birhen Maria nagpakita sa tulo ka mga shepherds o napahinumdom ang Ginoo nagauban kanato pag-ampo kamo sa Santos nga Rosaryo.
Sa panahon nga ang katawhan usab anaa sa intellectual revolution, naglibog na may tungod sa kamatuoran sa pagtuo. Adunay mga tawo nga nag-antos sila ang mga sakit. Ang mahal nga Birhen Maria nagpakita diin man ngadto sa Lourdes, France. Mong gitawag nato og Our Lady of Lourdes. Ug ako neto bitong dito ko sa nasign ko as missionary ngadto sa Vietnam. Adunay panahon sa Vietnam nga ang katawhan giluto sa mga komunista. Ang mga magtotoo nga mga Katoliko nanagan ngadto sa palibunan, ngadto sa kalasangan. O ang katawhan nga wala maanad magpuyo og kalasangan, expected na masakit, di ba? Nangasakit sila tungod sa mga pinakan sa mga lamok, tungod kay mauwanan, mainitan, tungod kay gilutos man sila sa katawhan nga mga komunista. Niyato nag-anto sila silang balatian, adunay usa ka babae nga nagpakita kanila nagdala og dahon. Ug ingon sa usa kanila, pabukali kini ug ang pinabukalan imna ninyong tanan ug kamo maayo. Ug human sila miinom silang tanan na ayo, nangutana sila kinsa man to naghatag og dahon. Ug walay nakahinumdum og kinsa, ug walay nakaila kaniya. Nahinumdum lamang sila nga katong adlaw mo ang kapistahan sa mahal nga Birhen Maria sa iyang pagpasaka ngadto sa langit. Ang matag pagpakita sa mahal nga Birhen Maria ang pagpahinumdum kanato nga iyahang barugan ang iyahang pagkainahan sa katawhan sa panahon nga adunay nanginahanglan sa iyahang panabang. Mabitaw nga aniya kita nga mga magtotoo nagsaulog sa kapistahan or nining nobena sa mahal na Birhen Maria ang inahan sa kanunay panabang, kay nasayod kita na matag sa atong mga panginahanglan ang Ginoo nagauban ka nato. Kung mao ka na ang buti pasabot, what is the best way to carry our loads? It is to carry it with God. Sa pagpasan sa tuang gipang dala sa kinabuhi nga uban ng Dios, uban ang ato ang pagsari o pagtuo. Dili man nato makabot ang tanang tubag kung dili nasayod kita sa tanang higayon sa atong kinabuhi, wala kita mag-inusara. Amen. Palihog manindog.